ha ha hiya ha di ako karon mga adol sa akong kubo kaon kog bulanghoy mga anta mga adol oh bulanghoy hot kaon hindi ako karon mga dola nagkaon si probinsyanong manginhasay og bulanghoy di ako karon buntaga sa akong kubo nagkaon ko og bulanghoy aron nami ang kung gusto mo mapalit inyar ako tawagin ko sa akong number 0985 0019420 contact me akong mga idol ang taon ko bulanghoy kamuting kahoy maot ko na akong pamahaw karon nag-aso-aso pas kainit ag bulanghoy mga idol ang naitag mo mga idol tawagin ko pati ang number shout out sa tanang mga nanood sa video aran lami ang bulanghoy nga nag-aso-aso sa kainit bulanghoy pilit pwede bikohon kang lami okay ra ganyan akong paboritong pagkaon kaya makapabaskog sa lawas napaugnat sa tanang ugat sa lawas o dili maka-high blood ano kaya naman yung probinsya ng mga sasal bulanghoy malisan nito ng kuan ng bat kinason kung sa pa na may nung tinanong pagkita na yung gusto mo kagulanghoy kay palit dari sa ako palit na palit dami kaayo ang bulanghoy
Bolang hoy, bolang hoy, bolang hoy, bolang hoy. Ang panihapon, pamahaw panihapon, putod nga bolang hoy. Putod nga bolang hoy. Ang akong panihapon. Ako usa ka Bisayang dako. Usa ka taga Bohol. Ug na ako'y mga prinsesa Dumaguete. Ako sa apelyido Bulanghoy. Kaya pagdod mga guys. Bulanghoy. Bulanghoy. May kiliti ako sa Bulanghoy. Kayo, may kilita ba kayo sa Bulanghoy? Ibang klaseng Bulanghoy sinasabi ninyo. Pero Bulanghoy, totoo yung sinasabi kong Bulanghoy o pagkain. Ito pa. Bye-bye mga YouTube channel. Follow and subscribe. And like and share. Thank you.